Is out DJ March in the place to be. Yo, so, magbuhat na pugog bagong kanta karon mga kabingka. Okay? Here we go. Check this out. Pagpuyo. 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 Pagpuyo sa panimalay. Pagpuyo. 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 Pagpuyo sa panimalay. Ayaw sige og papadlong sa mga otoridad aron mahuman na ang problema. Ang problema sa COVID-19 dili jud ni mahuman kung magahi kita og mga ulo, kung dili kita magpatuo sa otoridad. Pagpuyo. Pagpuyo sa panimalay. Pagpuyo. Pagpuyo sa panimalay. Mugawas na ka sa iyong balay. Kung naadyo kay paliton, ayaw jud pagsupak sa mga otoridad aron mahuman na ang problema. Ang kapait sa mga Pilipino perti kagahi sa mot dito sa Luzon. Napoy upan nagsabong-sabong pisang gani na i-quarantine na gani sa panimalay na agani kikitawag yung ECQ. Kapi yun ang uban yun para kunuhay dili masakpan. Magpasambok sa mga manok dito gid sa ibabaw sa atop. Pagpuyo. Pagpuyo sa panimalay. Pagpuyo. Pagpuyo sa panimalay. Tungod jud sa ECQ ang mga tao nagutom na karon tungod ni COVID-19. Busa ayaw na ta og paggahi kay gahi og mga ulo. Kung gani maginahita malisod na jud busa jud ayaw na jud paginahi para mahuman na ni atong problema sa COVID-19. Break it down.